Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron bato ibat pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadalanganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Og didto daghang mga tao mituo kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang akusasyon sa mga Hudiyo ni Jesus na ila siyang gustong batuon og patyon, gani hangtod yun nga namatay gid siya kanina lansang sa cross, tungod ni kay nagpasipala siya sa Dios matud pas mga Hudiyo. Niya ang pagpasipala ni Jesus sa Dios mao ang pag-angkon nga siya anak sa Dios, pinadala sa Dios, ug kanunay gauban kaniya ang amahan. Sa inyong paminaw, pasipala ba nang muangkon ka nga anak kas Ginoo? Pasipala na dili. Nanglitan ron imong anak moadtos publiko, anak kong Brad Titing. Moingon ba mga tao, pagpasipala ha, konsihal bi anak niya imong pasipalaan. Ana, mas og moangkon ta nga kita anak ni Mr. So-and-so niya gabuhat ta sa unsay buhat ti anang tawhana. Moingon gina mga tao, tinuod gud oy anak gini siya kay tanawar gud kinaiya. Usa-usahay ang tanawon ang naong tanawang naong, di ba? Anak yun na ni kuan kay na matap lang daan na no. Karon suway kuno nagpangutana imong tupad ina imong naong liwat sa Ginoo. Kana mo nay problema diha atong naong liwat bas Ginoo kay usahay ra batong naong liwat na daas demonyo. Nya magsigi pagitagingon amahan namo na kinsa pay mutuo nato mo nay pasipala. Nya ang ato pag yung mga sinultihan, ang atong buhat, grabe kay tanan opposite kay Ginoo, mao nay pasipala.
nya sige tag-angkon nya atong buhat sukwahi sa gusto sa atong amahan, maunay pasipala. Muna ang tinuod nga nagpasipala sa Ginoo, mao ang naglagot ni Hesus ang mga Hudiyo. Nya sige silag simba, sige silag tuon anang Biblia, sige silag basa, unya dito nagbuhat unsay wa gisugo sa Ginoo, labi na ginang jealousy, envy, pagkahingwarta, ang templo gihimo ng murag negosyo. Sa inyong paminaw, kita din is parokya unsa man nagpasipala tas Ginoo o nagpailas Ginoo. Indota, no? Kanang mopalit kag slat unsa man nagpasipala kas Ginoo o nagpailas Ginoo. Nya namalit na mo, nagpasipala mo. Nagpasipala mo sa Ginoo kay di gid mo palit bitaw ka pong namalit, nagdaig mo sa Ginoo pero dili pa naigo ang pagpalit kay namay mo palit og atong slat nga palit ko napo ka SBF dag father tag 500 man ni per slot. Nya palit sa kog 50 ka buok sa kanang kuan kanang SG GPHJ atong para sa atong pista. So, daghan kay na murag tag makapakpak ana. Pero pag humanyag palit ato magsige din siya ingon kanang uban diha sus di gyud mamalit ana no. Magyaw-yaw ba? May pako. Kay ako bisag nagkalisod ko mo palit gyud ko kanang uban diha ayahay pa kayo labi na ng mga prinsipal. May pako maestra kay ni palit pa ko nga gamay ra kog sweldo kanang prinsipal anay mga superintendent di gyud mo palit ng ana ba kana di nakaanak sa Ginoo ana. Ako mo palit man sa kog slat niya moingon din ko ako gani inyong pari dinhi palit man gay ko nya kamo wa gyud mo palit-palit kana din ako anak sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo muhimo tag maayong buhat hilom lang. Muna si Jesus niingon siya kung di gyud mo motuo nako nga anak ko sa Ginoo tan-awa ang akong mga buhat nya kun ang akong mga buhat sa Ginoo tuuhin ninyo nga ako sinugo ko sa Ginoo dili tungod nako kung dili sa akong mga buhat. Muna challenge gini nato nga igsuon nga ang buhat gyud sa amahan, buhat sa kaluoy, buhat sa gugma, buhat sa pagpasaylo, buhat sa pag-alagad, buhat sa pag-antos, buhat sa pagputli sa atong mga kaugalingon. Muna itong buhaton bahala nag maglagot ang mga tao nato uban, bahala nag kailigut-gutan tas kalibutan. Matod pa ni Propeta Jeremias, bisan ang akong mga higala miunay na nako, miunay nagdaot nako, miunay na og panamastamas nako, pero nalipay ko Ginoo kay anaa ka man kanunay naguban kanako. Kana bitang kuyogan tas Ginoo purting nindotas atong bation kay bisan pag mag-agas atong dugo malipayon ta tungod kay naang Ginoo nato. Murabag ang atong kasakit mahimong kalipay. Matod bitaw sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Kana bang masakitan tag maayo ba nya mo sangpit as Ginoo mahupay gyud mawagtang gina siya. Nya kana bitang mga tao magtan-aw nga kita gisakit gipasakitan unya malipayon ta makaingon gyud ug way Ginoo aning tawhana di gid ni mahitabo. So the best proof nga kita iyas Ginoo kanang moang mudawat tag kasakit nga dili gyud ta ma-stress, di ta maguol, di ta masuko. Ug mao nang gipakita ni Kristo, gipakita sa mahal nga Birhen Maria, gipakita sa ato mga santos labi na sa ato mga martyrs sama ni San Pedro Calungsod ug ni San Lorenzo Ruiz nga grabe kay ilang kasakit nga nihangtod Dios kamatayon
pero wa gyud sila maguol, wa masuko, wa mahadlok, nagmalipayon nga midawat niini. Sige, lingian na imong tupad. Yung na malipay kag masakitan. Ka na ba? Kinsa ko'y malipay, masuluha. Pero masudlan ta Ginoo, lipay kita na. Sige, ato na nang himuong kalipay ang atong mga kasakit. Nindog ta.